Nagpadayon ng investigasyon sa Traffic Enforcement Unit Jansan kalabutan sa labing bag-ong hit and run incident nga natigayon ni nakalabayng adlaw alas 2:18 sa sayong kabuntagon sa Dasera Avenue, corner Yumang Street, Barangay City Heights, Jansan. Giilang biktima nga si Ricardo Gonzales Grecia, 68 anyos, ka residente sa Apitong Street, Barangay Lagaw, nga maoy nagmaneho og motorsiklo. Samtang kabangga niini ang gialigarang puti nga minivan. Subay sa inisyal nga investigasyon, ginasubay sa senior citizen ang Mabuhay Road padulong sa National Highway. Samtang ang minivan, ginasubay ang Yumang Street gikan Lagari Resort padulong sa Aparente Street. Apan pag-abot sa nahitabuan, kalit kinagbangga ang duha. Sa kakusog sa impact, nalagpot ang inaran. Nadala pa kini sa labing duol nga ospital apan gideklarang patay bandang alas 2:30 sa kadlawon. Samtang sumala sa mga nakasaksi, kalit nga nisibat ang nakabangga nga minivan padulong sa Yumang Street nga direksyon. Nangalap na ang TEU Jansan og mga CCTV footage gikan sa managlaing establishmento dool sa nahitabuan. Nanawagan usab ang mga otoridad sa publiko hilabi na sa mga nasayon sa insidente nga makigpartisipar kanila alang sa pagsilbi og gustisya sa biktima. Mga katropa, ayaw kalimti ang healthy nga body adlaw-adlaw. Mag-Santon Plus Herbal Capsule na, mga katropa. Alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.